Atong hisgutan karon ang pagkinabuhi nga adunay kahadlok. Adunay kahadlok sa kaugalingon, adunay kabalaka sa pagkinabuhi nining kalibutana. Ang matag tao lahi-lahi og mga talento, lahi-lahi og panalangin nga gihatag sa Ginoo, lahi-lahi og gift nga na-receive diha sa Ginoo. Aduna sila'y mga hiyas sa pagsulti, sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, adunay talento sa pag-awit, adunay talento sa pagsayaw, adunay talento sa pag-encourage. Igsuon daghang mga klase nga mga talento, nga mga gasa ang Ginoo ang gihatag kanato. Apan usahay kita nga mga katawhan atong gigamit sa tawhanon lamang nga pagbuhat og dili diha sa kabubuton sa Ginoo. Kana nga mga talento igsuon ato kanang gamiton sa pagpasidungog sa Ginoo. Kay wala na niya gihatag ninyo aron pagbuhat sa mga tawhanon lamang nga binuhatan, tawhanon kalipay, tawhanon nga pagpasigarbo, kundili atong ipasigarbo ang atong talento ngadto sa Ginoo. Igsuon, kung unsa man ang talento nga naa nimo karon, unsa man ang talento nga gihatag sa Ginoo nimo karon, ayaw kahadlok sa pagpasidungog kaniya. Ayaw paghadlok sa paggamit sa imong talento sa pagpasidungog sa Ginoo. Kay bisan tuod nagkalahi-lahi ang atong talento, pero usa ra ang espiritu nga naghatag niana, ang gahom sa Ginoo. Atong mabasa sa Lucas 12 versikulo 12, nag-ingon si Lord, kay inig-abot nianang panahona, tudluan kamo sa Espiritu Santo unsay angay ninyong isulti. Isuon kung aduna kay talento sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, kung aduna kay talento sa pag-ampo, sa pag-encourage sa mga katawhan sa Ginoo, ayaw kahadlok sa imong isulti. Kay bisan tuod wala kay mahuna-hunaan, wala kay masulti sa imong kaugalingon, apan anaa ang Holy Spirit, anaa ang gahom sa Ginoo nga maoy modiktar kanimo ug unsa ang imuhang isulti, ug unsa ang imuhang word nga ihatag niya ng tawhana. Kung imo siyang i-encourage nimo siya, kay ang iyang priority mao ang kalibutan, mao ang kalibutanong mga buhat, dili ang Ginoo. Kung aduna kay talento niya na igsuon, ayaw kahadlok kung unsaon nimo siya pagsulti. Tungod kay naa ang Holy Spirit sa Ginoo nga maoy mo guide kanimo, nga maoy magtudlo kanimo kung unsa ang imong isulti ug unsa ang imong angay nga buhaton. Ug alang sa mga Kristohanon, nasayod ako nga aduna pay mahadlok nga mosangyaw, aduna pay mahadlok mo share sa pulong sa Ginoo. Igsuon ayaw kahadlok, tungod kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga ang Holy Spirit sa Ginoo, ang gahom sa Ginoo maoy magtudlo kanimo kung unsa ang imong isulti. Usa, wala tayo angay kahadlukan, sa atong kaugalingon, tungod kay anaa si Lord naguban, anaa si Lord nagdiktar sa atong nahuna. Busa, wadaw na to ang kahadlok. Nasayod ako nga daghang klase sa kahadlok, apan tanang klase sa kahadlok, kabalaka sa imong kaugalingon, kahadlok sa tawhanong panghuna-huna, kahadlok, daghang klase sa kahadlok. Nay mahadlok kag abat, mahadlok kag unsa diha, tanan mga kabalaka sa imong kaugalingon, mahadlok ka diha kay ngit-ngit, mahadlok ka diha kay naigi dungog-dungog diha, mahadlok ka diha kay naay mga history diha nga dili maayo. Apan igsuon hinumdumi nga naa si Lord, naa ang Holy Spirit ni Lord nga maoy magbantay kanimo, maoy magtudlo kanimo, maoy magamping kanimo, maoy mag-aga kanimo. Igsuon wad-a ang imong kahadlok. Atong ipataas ang ngalan sa Ginoo, dili ang ngalan sa demonyo. Igsuon, sugod karon atong ipataas ang pulong sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon siya sa Isaias 26 versikulo 4, nag-ingon siya, saligi kanunay ang Ginoo, kay siya mao ang batong dalangpanan nga magpabilin hangtod sa hangtod. Igsuon, kung mosalig ka sa Ginoo, dili ka gayud matarog. Kung mosalig ka sa Ginoo, mawala ang imong kahadlok sa kalibutan, tungod kay naa kay Ginoo. Powerful lang atong Ginoo, walay makabuntog, walay makapildi sa atong Ginoo. Kung ikaw anaa sa Ginoo, ang imong kinabuhi anaa sa Ginoo, dili ka usab matarog.
o magpabilin kang lig-on hangtod sa hangtod. Hinaot nga ang gahom sa Ginoo mo'y mag-uban kanunay kanato ug mo'y magadugang sa mga pulong karon nga atong gitun-an. God bless sa tanan.